Asa raman to si Lampoy nga hapon naman. Ganina ra kog tuyok na sementeryo. Asa ra ka tong bata to? Lampoy! Lampoy! Dire man to ganina. Oy, tara. Oy, Lampoy! Shh! Oy! Oy! Pastor, Sama ka ganina ra ko nangita nimo. kinina ra kang ngita na ako, Pastor. Oh, alang ano hapon oh. Mo lagi, apo na lagi. Nya ano di pa makamuli. Diyos. Ha? Kinina ra ko nangita, Pastor. Sa may gipangita nimo. Wala naman di ay bikoy. Ah, biko ra man di pangita nimo di ay. Nawala naman ng biko. Alangan nga human naman ang kalagkalagod. Hindi na lang, Pastor. Ay, dili, bisig na ay biko, Pastor. Nah, Ay, wala, mangyapon. unsa man ka nang anad makagbiko aning minteryo. Wala, gyapon na. Uli na lang ko, Pastor. Tara ulit dito kay magbiko ta. Anhi makaning minteryo mangitag biko. Unsa man ka eh.